Hello mga idol, mga higala. Naadi ay may karon sa daplin sa suba nanguha og kanang mga puti nga bato. Tawa ko mga anak tao. Manguha mig mga puti nga bato mga idol, mga higala para amo ibutang dito sa atubangan sa balay, murag decoration ba. Ali, kuyog ta. Diri mi tiglaagan mga idol, mga higala kung panahon sa kahaponon kay nindot kayo palibot. Presko kayo ang hangin. Manguha mi og kanang puti nga bato. Naay puti nga bato dito sa syudad, dito sa syudad Gadapit, pero lahi to nga puti nga bato. Kanang makadaot pero dili nga bato nindot ni kay makahatag og view sa balay. Oh, pilion na mo ang bato nga puti para ibutan na mo dito sa tugkaran. Nani mga idol nga puti nga bato amo ning lakwaon kini. Puti nga bato amo ni siyang tigumon itapokon dito sa balay dahil among i-arrange. Oh. Ay, isulod na mo dire. Akong anak Jacob og si EJ. Ini nga mga bato mga idol puti. Muna mo ang gikuha. Naibaligyan ni sa kuan mga idol, mga higala dito sa mga crusher. Pero mahal na. Sinako. Kuan man siya nga puti, kanang sinaw nga pagkaputi ba. Lahi siya nga pagkaputi. Nani sinaw. Mo na di na kinahanglan pa nga imo pang siyang haplasan og pintal kay sinaw naman more tiles. Mao ni ang amo ang lugar mga idol, mga higala. Kung ganahan ni maligo, diha pod ni sa suba. Tinaw kayo ang maong suba. Ali, adto ta sa suba. Gapo kay ngayo nga bato mga idol. Ang ilalom ani na ay kuan. Kanang kristal. Ako ni butang sa sako. Tara. Show mo na to. Ato ta suba mga idol. Mao ni di among suba. Hay kanindot sa panahon. Presko kayo ang hangin. Mao ni amo ang suba mga idol, mga higala. Ang atbang niini mao ang Sitio Wago. Dayon sakop siya sa Apier Hinaplanon dito agion sa Kabaro. Mao ni among lugar mga idol. Bye bye. Thank you for watching.